Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Pero tay, bantayanan lang gid kaayo tay kay basin og balipat ta ba? Kitantanan ba? Oh. Balit lang niya naglakaw si Greggy man nagmanagkuy. Adulay yung nagwi. Okay. Ano na lang? Mo na bantayan na ito karon. Bantayan ta na. Kinahanglan nga dunag yung usa na to nga magtukaw. Kaya delikado kayo ando naman nagwi layo. Delikado kayo. Kung dili na ito pabantayan. Tuwa ni Senator sa Manila, Nil. Oh, na importante kasi kaso uban ng mga abogado. Walang isang pahibaw na to, no? Nabisi gani. Tinamistil nga magpahibaw si Renato kay siya may atong agawon. Unsa ka ba? Yan, Nil. Kanya, saman, wala ba siya mabalakas ni Tabo karon ni Guryo? Kano sa gutaw na mag-goal si Renato, mas malipay na siya kung dunay daw tang mahitabos ti Guwang. Pero, Nil, kalawgaw bining Tabo, ay. Sa bahay pamangyan lang ni Lolita ang gidangpal karon ni Guryo. Sige lang. Ang buhaton na yun ninyo, bantayan ra ang tanang lihok ni Goryo. Nagsabot mo? Pero, Nel, simong tanaw ba? Nalimot tayo ka na si Guryo siyang kagalingon? Oh, malagmi ito eh. Di layos posibilidad, Bill. Tungod kay taas na ang iyang edad. Nga, sa yun anak nga sakit ba? May puruhan pagka nga mayo na siya. Mabalik siya ang normal nga una. Murag maglisod ko sa pagtubag ni mo, anak. Mas mayo ginunta nga dunay makahiling nga doktora na niya. Pero wag magkaiplano si Renato nga ipatanaw na siya sa doktor. Oh, depende lang na ni Renato. Ugma, mahibawa na niya na nato kung unsa gyud iyang desisyon. Para nako, mas mayo nang na yun anak siya ba? Oh. Kay sagad sa kulibawaan, basta maangon ang tao ba? Hindi lagi na maulian. Malagmit din na matagad si Renato niya na, di na siya magtagad bahin na. Kay, ma'am, sanay iyang pangandoy. Nga maingun ana ang iyang lolo. Gusto pang ganito siya nga mamatay na ng tiguanga. Bitaw. Para nako, mas mayo yun nga, masikwati na siya eh. Para matuman ang tanang gisaan ni Renato na tutanan. Ba? Paingun na ni nga tubil. Siguro ko, nga na nagitay madawat nga dagkong puno sini. Bayo-bayo ta. Kwan, ganang pasensya na kayo ninyo ni Felix, ng daday, Lolita. Nga nakasamo kinumi ninyo din sa inyo. Wa ka na'y kasuri na to. Mas nalipay ganimi nga niya siya din midangop sa amo. Wa kay angang kabalakan kay luwas lagi siya din sa amo. Nalipay sa bitaw ko, no, nga niya siya din kay... Minaw ko. Nabawa mo ko nga, luwas gyud tao ning akong pinangga kayong lolo. Mo nagrabaing tao ni ang naibilin nga bahandi nako din sa kalibutan. Sukad nga nawad-an ako mga ginikanan. Nalang ko'y pangutana ni mo na to. Unsa man na, Lit. Kuan ba? Wa ba kayo nabantayan nga nausab na ang mga lihok ni Greggy? Kuan Lit. Sa tinuod lang, dugay na ko nakabantayan na. Gani, na siya'y history bahin ana. O na siya'y tambal nga gitumar ka ni Anto. Pero nihunong mangguni o tumar sa lulo. O siguro nga nakalitan ni siya karon. O may resulta na sa grabe nga pagkablangko sa iyang hunahuna. Kay katugong mga pipila ka adlaw nga mobisita siya dinhi. Tarong pamanggog kayon siyang musulti. Mga bitaw, pero ay sagdan lang Lit. Gitawagan naman sa ko ang among mga doktor. Karong taud-taud mo nito sila aron ilang tan-awon si Lolo ba? Mayo hinoon ran. Para matagad dayon ni ang iyang kahimtang. Mayon talaga og maulian dayon ni siya.
Ay, manghinaot lagid ta nga maulian na ni siya. Oh, to day. Nade mo laing bisita din ng daday? Oo, na. Ni auban sab na mo si Toribia din kay nitabang in taon sa pag-atiman ni lolo nimo. Kumusta ka na, Toribia? Kuan, okay ra ko, Renato. Abi ni mo, usagid sa rason nga akong nakita kung nganong na-stress ni ang hunahuna ni Lolo. Tungod din sa mga sayop nga balita. Nahibaw ko, Toribia, nga daghan ka mga bati nga istorya batok namo. Ngayon mong gipakatap sa mga tao, ilabi na gyud ni Lolo Goryo. O mao na yung resulta karon sa imong pagpanaot diri namo. Kuan. Ayaw ka bala ka, Toribia. Wa ko masuko nimo. Bisa gamay. Doon kayo nahibaw kong gigamit lang kanila ni Tasyo og Pepito. Pero di pa uwahi ang tanan. May panahon pa aron nga imong bakwion ang mga bati nga istorya batok namo. Ilabi na nga niya ta karon sa panimay nila ni nang daday. Niya sila. Nakadungog karon og nakasaksi sa tanang mga panghitabo nga ang tanan nimong mga pasangil dakong bakak og dili tinuod. Renato, muhangyo lang ko ba? Mahimo bang dili lang una na nato hiskutan karon? Ha? Ang atong siguroon nga matambalan gid una ni si Greggy. Pasensya na kayo ka, late. Nga medyo emosyonal ko ni mga hitabo karon. Pero sa ako nang gikaingon nga wa ko magdumot. Wa sab ko maghuna-huna ni bisan unsa nga panimaos. Ang gusto ra ginako mao ang lunlon nga kalinaw. Nga kitang tanan magmatinud-anon kay dili lalim nga manao ta og tao nga wa gyud isa nga gihimo sama nako. Kumusta naman si Lolo Goryo Toribs? Okay raman siya, Tasyo. Mo pahiyo man siya kung istoryahon lang nimo. Pero ang problema ra gyud nga dili lagi siya mutingog. Mura gyud siya na blanco sa iyang huna-huna. Oye, jaw may tanaw ni mo Toribio. Toribio. Toribia oy babae baya ko Pipito. As in, wa na gyud siya may nung dumas palimot. Murag maog gyud na Pipito. Ay, murag di jud ko makatuo nga maingon anas lolo. Di jud. Hay. Sunod siya eh. Silos kapin. Wa ba mo'y kaliwat nga kanang ango-angohon siya? Ha? Ango-angohon? Uy, wotong yan na sa kita, Pitch, uy. Pero si Renato ba? Si Renato? Oh. Sa'yo malay kayong giango-ango. Oh. Nagduda pa kuha ng Renato kung kaliwat ba na namo kay mas gwapo babaya ko niya. Di ba? Ay, bangag sa ilong. Gwapo bitaw siyo. Ano lang kay daghang kunggo sa imong kamo. Pastilan. Kaning kunggo wa man ni kaso, Pets. Di man ni siya kunggo. Kubal raman ni siya. Kubal? Oo, ang importante nga di mi parehog dagway ni Renato. Pero abi ninyo, Tasyo, Pipito. Maong milikay ko kadiyot dito sa ilang lolita. Tungod ni Renato. Uy, kay nga no, naabot na dahil si Renato. Oo, nasuko manggani kayo siya nako. Kay nga no kuno, nga nagpakatap ko no kog mga sayop nga balita. Nga kuno, ako kuno silang gidaot sa mga tao. Uy, unya, unsa may imong gitubag niya, Toribs? Wa na lang kumutingog. Kinaibaw man kung suko kaayo siya. Igo na lang kung naminaw sa iyang mga sermon nako. Kakuno, bakakon kuno ko. Unya siya kuno, limpyo kuno siya nga pagkatao. Pulos na malang to kuno ako na Kuyaw, yan. Pastilan. Ikaw na kuno'y nahimong bakako na niyo. Unya, siya mo na limpyo. Bakag na ang bayaan ng tawa na, oy! Ako no. Ay, naglagot bitaw kong naminaw. Katubagon man gani unta ko niya. Maayo na lang gani kinakapugong ko sa kong kaugalingon. Pastilan. Ilabin na nga naa sila si Lolita, si Daday og si Felix. Charles! Ako pa to Toribs. Ako di siya tubagon para mauwawan siya. Bago na ko! Wara bagyog ko malimot nga hasta katong iyang giingon nga napusilan siya ni Mutasyo. Nakakita ra bagyog ko siyang kalawasan nga wagyoy samad pinusilan. Uy, grabe lagi kayong katuntong tawhana.
Tontong nako. Double L! Ayun nga nasa double L. Ay, kawangay. Bisan unsa na lay mahuna-hunaan na natawana. Ang problema na ba kay halos ang tanan mituo na nila. Kana, tinuod na pipito. Unya. Unsa may plano nila road trips? Ha? Wa ba sila'y plano aron ilang patambalan si Lolos, doktor? Oh, come on. Ang akong nadunggan nga, nagtawag naman kuno si Renato og mga doktor kuno ra ha. Kuno. Gilang. Para mo kuno matanaw si Greggy ba? Kuno. Gilang. Hinaot lang ta nga maulian as Lolo Guryo. Kuno. Kay kung maingon ana na siya pirmi, delikado nga si Renato na'y makahupot sa tanang gahom ug siya na'y magbuot sa amo mga katigayunan. Kutob sa kong mahimo, Tasyo. Buhaton ako ang tanan nga makatabang yun ko ninyo. Nahibaw man ko nga, bati ang akong intensyon sa sinugdanan, no? Pero, karon nakaamgo ko nga ngilad yun ang ilang mga motibo. Bisag dili ko ninyo kadugo, pero mutabang yun ko aron masanta ang ilang mga kabuang. Unya, Dok. Unsa magyud? May chance pa ba nga maayo ni si Lolo Goryo? Dili pa ta makahatag sa saktong tubag ninyo, Renato. Ang maayo nga dadon gyud una nato siya sa ospital. Aron mo undergo siya og procedure aron mahibawan gyud nato kung unsa gyoy kaso ini niya. Unya, Dok, di man siya ganahan nga dadon sa ospital? Ayaw lang una ninyo siya pugsas pagkakaroon. Pero na ako'y ihatag nga pampakalma sa iyang kaugalingon. Obserbahan una nato nga basin og dunay improvement sa iyang memory loss. Pero Dok, pananglit lang ba kung sakto ta sa ato mga pangagpas nga demensia gyud kining iyang sakit? May posibilidad pa ba nga maayo ni siya, Dok? Kung totally lost na gyud ang iyang memory, kulit na gyud kayo. Labi na sa iyang pangidaron karon. Pero sige lang. Naara tayo mga available nga tambal nga makapugong nga dili mo grabe ang kondisyon sa iyang sakit karon. Mao ba, Dok? Ang importante nga mahatag nato niya karon nga mabantayan na gyud ang iyang mga lihok o magpabiling healthy ang iyang panlawas. Unsaon naman lang anak gaw, nga di naman ni siya ganahan mo paulit sa ila. O may kaso gaw nga ni Asya din ba? Mas nalipay man gani mi nga ni Asya uban namo kay amo gid siya mabantayan. Kaluoy sa taon ni Greggy, uy. Kalit man kaayo nga nablangko siya sa iyang hunakuna. Maulagi, uy. Unya, unsa magisulti sa doktor gaw? Ang ila laging suspet siya gaw nga dementia gid ang sakit niya. Kay bisag unsaon dili magid makasulti si Greggy. Unya, murag yun wala siya nahinumduman ba? Ang iyarag yung reaksyon, ego ragid sa mupahiyong. Halagaw no? Simbak ko og di nagid maayo si Greggy. Usaon na malang tao ng ilang mga katigayunan? Ang ilang mga negosyo? Naaman si Renato. Siyempre, siya gimusawaan ang tanan. Bitaw sad no? Pero si Tasyo gaw, wala bigid siya labot sa bahin sa ilang lolo? Di na ta makatubag ang mga pangutanahagaw. Diba, mato di Greggy na to nga si Tasyo, way labot sa ilang pamilya. Posible nga, dili na gina siya mabahinan. Naabayay nagsulti na ko gaw, nga si Tasyo kuno, posible nga doon nagyapoy bahin sa ilang katigayunan. Kinsa may nagsulti anak? Si tatay. Nahibaw man kuno sila si Tio Felix anak gaw. Unsa may nahibawan nila ni Tatay Felix gaw? Nga kato kuno si Tasyo, anak gid kuno to ni Sir Binondo. Mao ba? Sa ato pa? Igsoon gid lagi sila ni Renato. O kuno gaw? Kalibog ba ng istoryaha gaw eh. Unya nga naman laging miingon man si Greggy nato nga sinagop ra gid si Tasyo. Ay, naabot lang uy. Di ba kahagatong pagsulti ni Greggy? Sign na to nga nalimot lang siya? O unsa ba gyud ka? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode.
Bye-bye!